Umayak man manang. Ay, ni, ana. Ay, sumber ka Alala, kumay ka. Agyaman nak manang. Anyat gagaram. Kwa, umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Ay, awang kwarta kun ana. Gimatangak nga mina iti tsinso nila kay ko. Ay, kasta Ang nukayat mo mat, gatanga kon, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mo alam asikason day jay adagayo, iso nga ila ko yung laangan. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko, mapakinabangam pa iti kwarta, mapaglakwam. Ay, kunami nga ron ngayon ton ada kwarta mi kat pabuldoser mi, tanapintas day dya mapatad manang. Ay na, kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpabuldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko, siyak ti manggatang. Ni, adamot gayang paggatang mo manang. Ay, kwa. Ay, umuto nga ka. Agdiskarte ak iti pagbayad ko, kasjay. O, anya, mayat ka? Gatanga kung titawid mo adaga? Ay, kwa. Pagsaritaan mintupay nga agasawa manang. Sikat ag desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan namot atawid, ti daga. Si kamot, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga ila ko mun kanya. Mabitlaeng. Atay. Alaam. 5,000 dayta, ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Uwan ko mananang. Gipit kami ngamin at talaga. Pag-enroll dya apo ko yun. Ay, sayang day jay ano ilakom, ana. Ay, nanang, saan na sayang? Siyak mo timang gatang. Awan mo't sabsabali, sana yan, nanang. Ken may isa. Lida mo lamas asikaso day jadaga. Nakasamsamukan. Dida mo masango amulaan. Dida kla matultulan. Naglawa ti mulmulaak iti pinya. Laya kanda dumapay. Nalawa pay tay minulaan mi iti aba. Bayadam nga rudan manang. Takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay siled. Ha? 3,000 pesos, manang? Wan, ading ko. Ay na, pasensya ka. Tani, awan mo't pagkas ko. Installment pa ilaang Sa nabalit binulan mo't nga agbayad Manang. No, agbayad to iti matrikula jay anak mo ay umay kalaang kanyak. Tamang tedak. Alala, awato munday ta. May mayaton ati kasta. Ngamtay pulos nga awan. Dakil mo't daytan 3,000 pesos ko naman. Pangalaan pa'y iti kastangay. Malalala, itulin munday ta 3,000 ating ko. Sige nga ron manang. Mapanak man nagbakasyon ni dyan lugar da Mario Pasita. Ay na, nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Isudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo ijay, amangan no saan da kayong tuman na palubusan nun nga agawid. Isudan ti umay dito nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar dyan inasawa na. Isu nga ruda di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe, nanang. Kaya't dangarod tagaliwaksay. Apay ay alapdam bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila maibagpagadan tumanan kaninanang. Ang mga sugsugan da. Tapno isudan to, tipang tidan ni nanang itinabatbati adagana. Datayo, ti rumbeng amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo, ti kadkadwana dito'y balay. Nukas jay nga agsakit. Syakmat, ti mga asikasukan ko na. Siyak, ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak, ti mangpakan ken kwa na. Isuarong banglaeng asyak, ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa'y lamap na kititawid mo ay Pasita.
Norarigan si katikalawaan iti tawid. Tas ika mo tinakakaamuan ng gudgudwa kadag iti tawid yo. Pinilim pa iti napintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako nakon, Berting! Ha? Mayroon ranod ka mo ta! Ah, Para madlakad at tayo asang kapamilya, tiraramide. Sanaya, siyak ti inauna, babae. Iso, rumbang laang tinaramid ko. Awan na, no di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulam. No agkuneng-kuneng ka. Awan na, matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man to'y family house tayo, pasita. Ay, kawan na. San tayo na family house da ito, Manong Mario. Ah, Kahit ko asawan, balay min da ito. Tada kami iti asawa ti ng papintas. Sanin ama ko na a family house tayo. Balay min da ito, Manong. Impatawidan ni Nanang kada kami. Tada kami, timang pakpakan ka ni Nanang. Pasensya kan, Manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Amangan ki dino, adapaylan namnamaan nyo, pagbibingayan tayo. Kawanan. kastaya din ko. Ay, katuwa na. No kayat yo, ti umay agbakasyon, umay kayo latamot, silulukat mo, to'y balay me, para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na ka din ko. Ay, kanun gayam. Ang mga noadda mo mabayar, iti daga. Apay, ila kong mutan, tay daga, Manong. Huwag ko ma. Ada kami nilakla ko da daga, iti lugar da bakit. Kaya't mi agatangan. Ngamawan paggatang mi. Iso na panunot ko nga ilako lang ang titawid ko adaga ditoy. Sige siya kung timang gatang. Ay, ay sa bali ko mabayar, ading. Nay, apay Manong, di mo kaya't asyak timang gatang? Saan matakas ta? Ada na ibaga niya anak kanya. Di ka masaksakitan, Ang binarat mo ka no, tidagana. Installment pa Ay na, talaga mo't akas di ti presyo di dagana. Tanakita mo't, pinabuldoser kon. Iso, pag numarak mo't ado ti gastos ko ija daga. Si Kamano di mo ila ko iti sabali da jay. Siyak, ti manggatang. Mayat ka man wenno saan. Ken, siyak mo tan, ti mangibaga iti presyo na. Presyong agkabsat mo tan, Manong? Musab sabali, sana ya. Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. Sa nabali na ang taigatang mi iti sa bali adaga. Adadaga agatangan medyo lugar na bakit. Ay, Nananang, saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito Saan da ang masikaso? Iso na saysaya at no ila ko dalangan. Ken may siya mo ti manggatang. Awan sabsabali, Nanang. Sana mapukaw ti daga nga impatawid yo kadagiti kakabsat ko. Siyak mutlaang ti manggatang. Kasanang war, pasita. Pagsaritaan tan ti presyo ti daga, tagatanga mon. Mabalit na kit kas kuma, tapno maigatang kumutla dagos. Sige. No cash, nalakla ka ti presyo na, Manong. No kayat mo mo ti installment, nangin na basi ti pagbayad ko. Anya? Ay, kas ti kayat ko, tapno maigatang ko adagos. Okay. Umay ka nga rod. Mapanta ije silid. Ije ti pagsaritaan ta, Manong. Kan agpinirmata iti kasuratan. Manang pasita, agbayad manan iti matrikula di anak ko. Iso nga umayak manan agsingir. Anya? No nakabayad akon. Nabayad ak aminan. Abay, di ka aglis-lis tayo. Saan ayang aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, Manang? Adamot tayo in advance ko kan kaidi. Sana nabayadak amin naging ga iti December. Apay ngay akasta, Manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kasta nga agreklamo ka. Sige, sublimon ti daga ngayon lakom kanyak. Ngam, bayada mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakkelan ti nagastos ko iti dayjay daga. Ay, Nanang, nabayagin day tang uyok yu Linsamot
tumalab dagitay agas yun. Ay, bakit agmat nga minan? Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantayo lang dyan ospitalan. Ay, saanan? Agimbagak tulatan mo, agimbagak. Di kayo mga ngarod agimbag, nanang. Sungay pa confine kayo man langin. Ay, gastos lanay ta. Basta yung ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa ya, binaybayan kayo. Miso mapan tayo di ospital. Yawid akon. Diyak kayatan dito ospital. Nanganusan nyo pa ilaang ti agtali na dito ospital. Naimbag dito, ta nakadextrose kayo. No ije balay, awan dextrose ije. Nakapsut akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay tani. Ado pa'y tijak nalpas. Masapul nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, anto yung tiagas ni Nanang. Ay, masaya at tadakan. Ay, sige, pag tumaramton ni nanang, tarumwarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapeles a pirmaan ni nanang. Day takat yung una mon. Imbis ati salunat ni Nanang. Ay, sus, importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad day jay no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay ati di. Hey, di kan agsaupay. Ah, Nalawa ti daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng la asyak ti mangipatawidan na iti dayjay. Tasyak met ti mang papaagas kenkwana. Oo, nailakay. ay, nasaya tadakan. Ang sungsung abo ni Nanang. Ipanlansa talagan. Ay, aguray. Iruar ko na gito eh. Iruar ko na gito papeles. Nanang. Apo. Lakay, tulungan na ka. Igamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kak ni nanang sakbay amatay. Anya ka din day tangar aramidan, pasita. Guys! Adata. Hala, timay sapay aramay mo, nanang. Adata. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Ala, nang, ay apo mo na yung paglakit din ta naabutak pa'y tibiyag ni nanang. Natayo ni Nanang, ang dagita pa natin ibagbagamat. Ay, uwan. Nanang, ay napo, nasakit di po pusay mo, nanang. Hanggang, anyang arud ngay, no agpatinggala dito yung tibiyag mo. Awan mabalin may, nanang. Sige, kapi kayo. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papaniti da ito eh. Duan ababoy, tinaparte. Kat pagbibingayan tayo tinaigatang iti baboy. Kan agparti tayong tupay, intong tabon. Manang. Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay, itinaut-utang ko, pinagpapaagas ko, idi, ken ni nanang. Wala, Manang. Sana problema na ita. Kenwen gayam. Siyak, tinang ipatawidan ni nanang, iti nabatbati adagana. Tapno di yumot ko na. Adto iti kasuratan. Basaem, ana. Tapno awan ti maibagbagam. Impabasak moten, kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaam ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay. At naarikap ko abukol. Ay na, nasakit no igamak. Anya, ay sos. Anya dayta ngay. Ay, hintag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mangan. Kimutong ka pa yan Kun bimakit pa inti langam. Ala. Agrobot ka, taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada. Nagitigas to ya sakit. Jabay kayat ti batay. Ay na, saan ka pa matay? Magasan ka pa Basta surutom amin ngayon bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata, pagpaagas mo.
Wanangam kas na jackpot dyan nga the breast cancer ko lang kay. Sigun iti doktor kat saan pa anak araw. Magasan pa ka no. Basta tong paalam amin nga ibaga ti doktor. Wala kay. Uray maibus amin na kwarta talaga. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Nay, di ka pa yung nakarubot bakit? Kat ni schedule ti panag-chemo ita. Sana ya? May ibusan ti kwarta talaga. Ah? Isardeng kun san ti agpagas. Awan kartatan. At dapay. Usa rin ta pagpagas mo dayjay. May ibusan dagay. Awan kanuntan. No ibusan ta dayjay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Daitakid di salon at mo, ti kapat ga na panunutan, tapno agimbag ka. Abay ngaya kastoy di mabaspasamak kanyak lakay. Abay ngaya jakmat lang amin nagimbag. Sige, agrupot ka kay ding. Tama pantay di ospital. Manang pasita? Si kamagayam, ana. Wan manang, kumusta kan? Gastoy ading ko nakapsutak latta. Ay na, grabe mo tikim mo to nga manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan dagiti dagdagak. Namdya mo laging bagan. Ha? Ay nahapo. Kasyandak kumading ko. Tulugan dak. Tapno aging bagak pa. Wan, di ka madanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi aka sa pulam ti tulong mi ita. Iso asi dadaan kami at tumulong kan ka. Gihaman na kading ko. Kat pakawanan da ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakabsat tiyo. Hininot matlaan na ibos. Kapuiti pa nagpapaagas ko. Namiris kunti bidot ko ading. Iso pakawanan da ko ma. Ala, di mon panunutan dayta manang. Agpaimbag ka kiti. Uwan. Ikarigatag ti agimbag. Tapdo pasulnita, tinagbasulak ka na kayo, iti kamsat taning ko. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, di ti drama tayo. Biyag, ti tao.